Mayong adlaw mga higalang mga kaigsunan. Niining maong adlaw, doon natay bag-o nga ah, content sa ato ang Revelation 7, no? Nga account sa Facebook, mga higalang mga kaigsunan. Ato karong tukion ang mga pangutana nga doon nagyoy dako kayong kalambigitan diha sa balaang kasulatan. Muni ang usa sa ato ang pagatukion nga kadtong mga butang nga nahasulat sa balaang kasulatan sa Biblia mo to'y hatagan nato og dako kayong pagtagad labi na gyud sa ato ang nagsunod nining ato ang live stream mga higalang makisunan. Niining maong adlaw ang aluhan sa ato nga pagtuon nagaingon dinhi may nabilin ba o nay nabilin ka ba nga masaligan? So, murag ang pangutana ni personal kaayo nga pangutana. Ano man? Kita tagsa-tagsa ta, do naman tay mga higala, no, mga silingan, naapod tay mga kapikas kinabuhi, na tay mga kabataan. Kini nga pangutana usa ka personal ni nato nga pangutana nga atong hatagag husay sumala sa Biblia. So may nabilin ka ba nga masaligan? No? Lain pisulti, makasalig ba ka sa imong kapikas kinabuhi? Makasalig ba ka sa imo ang mga kabataan? Makasalig ka ba sa imong mga higala? O sa bisan kinsa nga tawo nga imong ikahinagbo? So, unang pangutana mga higalang magkaisunan, kini nga pagtuon dili kayo taas kay ato aning tagaan og murag i-emphasize nato pag-ayo kung unsa ni kaimportante mga higalang magkaisunan. Sa unang pangutana dinhi, unsay giingon sa Biblia bahin sa iyang kaugalingon. So the Bible speaks of itself. So sa ato pa ang Biblia mismo atong pangutanon kung unsay iyang gisulti mahitungod kaniya. Sana ikaduhang Timoteo 3 versikulo 16 nagingon dinhi. Ang Biblia nagingon, ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios. So unsa day mga higalang mga kigsunan? Ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios, dili day pwede nga ang ato ang pagkuha o pagkutlo sa balang kasulatan pugnit-pugnit kundi atong ilhon nga gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag. Ang entero nga kasulatan gituga ni sa Ginoo nganhi kanato og dili nato pili-pilion ang ato nga pagtuon. So padayon sa ikaduhang Pedro bersikulo 21 sa iyang kapitulo 1 sa ikaduhang Pedro nagingon dinhi, ang propesiya wala moabot pinaagis kabubuton sa tao, apan ang balaang mga tao sa Dios nagsulti samtang sila gipalihok sa balaang espiritu. So ang propesiya o ang mga tagna wala nimo abot pinaagi lang sa kabubuton sa tao. Murag himo lang mga higalang mga kigsunan. Apan ang mga balaang tao sa Dios nagsulti sila samtang sila gipalihok sa balaang espiritu. Sa ato pa, dili personal nila, kundi pinaagi sa paglihok sa balaang espiritu, sila na nagpanulti mga higalang mga kaigsunan. So tan-aw nato pag-ayo nga niini nga bahin sa atong pagtuon mga higalang mag-isunan. Ang Biblia maogi atong hatagan kayo og dakong pagtagad o atong hatagan sa pagtuo kayo dili ni adtong mga sinulat nga walay kalambigitan sa atong kaluwasan. Ingon pa dinhi sa Juan 10:35, ang kasulatan dili mabungkag. Sa ato pa, dili mausab. Kung unsa ang pagkasulat kaniadto
unsa ang pagkasulti sa Ginoo o unsa ang pagkasulti sa Dios, mga higala mga kaigsuonan, wa gyud kausaban nga mahitabo. So kini lang nga bahin sa pangutana mooy ato ang tagdon. Diri ra ko kutob, daghan kayong salamat. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan.